Dakpan ang usa ka gingong scammer human nagapangilad pinaagi sa pagtanyag og insurance ug loan sa Molave, Zamboanga del Sur. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Mas maayo na ka para makibalo ang tanang tibok bulabing nga naimuhang na scam. Makibalo sila sa kuang live, makibalo sila nga mooning bayuta. Mao kini ang Facebook Live sa usa ka Robert Bandiala, kinsa usa daw sa nabiktima sa scam sa usa ka alias Cheche, 37 anyos sa Molave, Zamboanga del Sur. Saysay ni Robert, nailhan niya si alias Cheche dihang nagkaon siya sa usa ka karinderya dul sa iyang tindahan sa maong lugar. Nagapangita daw siya og insurance alang sa iyang negosyo ug saktong gatanyag og klase-klaseng insurance si Cheche, lakip loan. Tungod nang inahanglan, nadani matud pa si Robert, lakip na sabang tindera sa karinderya nga iyang gikanan. Natingala lang ko ma'am nga, ninghatag ko 1-8, wala mo siya gihatag nga resibo, duda na kay ko. Buha niya itong tindera sa karinderya. Ay di man ito nahitabo ma'am. Taga-Sabado, nanawag siya namo nga, another 1-2, na ko ning alarma nga, ma'am, kung dili mo mahatag ang kwanta ron, kung sa ba na mong gipangita, palihog na lang ko ma'am, ibalik na lang ng kwarta ma'am. Sige sir, manhar mi karong alauna sir, kay rilisan ka namo, kamunduha atong tindira dira sa karinderya. Pagkahapon sa adlawng Sabado, nagpaabot si Robert kang alias Cheche aron marilisan sa ilang loan. Apan, wala kini miabot. Gisulayan nila kini og tawag apan wala na daw kini gatubag. Gani, gitimbrihan matud pa siya sa iyang kailang nga anaa sa kasikbit nga lungsod si Cheche og gatanyag og susamang insurance ug loan. Ito sa katambulig atong Lunes, mag-offer na po siya ang tag-loan sa mga karinderya dito. Pag-abot ako dito, nakapaspas kaya ang takas siya. Karon katong driver nga nagisakyan niya, ilaraman po na mo din. Na-trace na mo siya, dito na nagsugod atong live. Dito na nila kinig report sa Molave Municipal Police Station og nakig-alayon sa Ozamis Police Station human nasayrang taga Ozamis, Misamis Occidental si alias Cheche. Daling gidakop sa otoridad ang suspect. Ni-refer po mi sa ang counterpart sa kapulisan dito sa Ozamis. So naapod sila yung mga complaint na receive nga about aning hayaan ka ng mga scam lagi daw. Based dito sa kwan sa kapulisan sa Ozamis o sa records po nato, wala po siya formal complaint or warrant of arrest sa iya ang modos. Sa karon, nakakustodiya na sa Molave Police Station si alias Cheche. Ginapaabot na lang sab nga adunay formal nga mo-file og reklamo aron mapasakaan kini og kaso. Gisulayan sa GMA Regional TV nga makuha ang pahayag ni alias Cheche apan mibalibad na kini. Istoryahanay sila ang murag mobayad isa na to ka kuan nga LGBTQ. Dayon na ay murag initial nila nga agreement. For the meantime, ang kang kustodiya nara sa diri pod na yan ipili nga murag magpabilin siya diri sa station kay siguro nahadlok siguro siya sa seguridad. Kami maghahangyo kami nga willing ta mo file kaso do lang ta sa kapulisan. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.